Sa pinakabarato, sa pinakanindot, ayaw pagdugay kay basin mahutdan. Gusto ba kag cellphone nga dili mo hang, o laptop para sa imong trabaho ug eskwelahan? Sa presyo nga barato, kamo gyud ang winner among the rest. Gusto ka ug easy fire life, ayaw nagkaguol. Among small appliances, sulit ka ayaw dili ka mahasol. Plan sa electric kettle ug electric fan nga kusog. Bisan init ang panahon, bugnawi mong pagtulog. Palit na, alina, siguradong magustuhan nimo. Di kalidad ang gamit gaan sa bulsa. Gikan sa kusina hangtod sa home appliances. Sa among tindahan, tanan nimong gusto. Kaya nimo makabot, pamalit na mo. Nung small appliances, sulit kayog dili ka mahasol. Plan sa electric kettle ug electric fan nga kusog. Bisan init ang panahon, bugnawi mong pagtulog. Palit na, alina, siguradong magustuhan nimo. De kalidad ang gamit gaan sa bulsa. Gikan sa kusina hangtod sa home appliances. Sa among tindahan, tanan nimong gusto. Kaya nimo makabot, pamalit na mo. Sa mga nanay nga hilig magluto, kitchenwares na mo, lig-on ug garantisado. Kalaha, kaldero, ug mga kutsilyo, himoong master chef ang imong estilo sa pagluto. Ayaw kalimti ang mga plasticwares, lig-on nindot ug dili daling maguba. Sa pamilya pwede ka ayaw ma-share, pangsudan, pangbalon o pang-display sa balay. Sa Gloria Bazaar, kinabuhi hamo gaway. Dali na, limited stocks lang yun ni discount tiri, promo dito para ninyo ni. Ayaw naghulat o gugma, karon na ang higayon. Ang imong gipangandoy, ato nang kuhaon. Palit na, alina, siguradong magustuhan nimo. De kalidad ang gamit gaan sa bulsa. Gikan sa kusina hangtod sa home appliances. Sa among tindahan, tanan nimong gusto. Kaya nimo makabot, pamalit na mo. Pamalit na mo. Palit na, alina, siguradong magustuhan nimo. De kalidad ang gamit gaan sa bulsa. Gikan sa kusina hangtod sa home appliances. Sa among tindahan, tanan nimong gusto. Kaya nimo makabot, pamalit na mo. Unsa pa'y gihulat ninyo? Alina sa Gloria Bazaar, barato na, ligon pa, pamalit na mo. Mga pinanggang suki,